RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababae nga nagpuyo sa General Santos City. Hanggang tumatatampo, nagdasangahan nga Lani. Hapon. Naumar ba ang akong ipatahi nga kasulis? Oy, Sir Alex, mayong hapon, sir. Yes, sir. Nahuman na. Mo lagi paghuman in town. Timing gid kaayo imong pag-anhi, sir. Ito ba? Ayaw lagi pagsira ko. Alex na lang. Lain kaayo, sir, uy. Suki ra bagi ka na kung customer din Angay lang nga mutahod di ko nimo. Lani. Wapag yun di ay kay tubag sa kupukutanan mo? Sir. Ibaw ka. Ganagi ko mo. Ibaw ka kung iman ko sugton. Yung kinahanglan nga manahi pa ka. Maugyod lang ni. Nahibaw kung dako kaayo ni gusto si Sir Alex ni mo. Nagsige yun in taon ni siyang pamugos na ako kung unsa ko na imo mga paboritong kanon. Kaya para madadaan ko no kaniya din his patahian. Ma, Maayong hapon di ay nimo, sir. Hapon ang kasing. Unya unsa man, sir? Nasukod na nimo imong karsonis? Okay ra ba ka sa fit? Wa pa lang. Pero ibaw kung okay kaya ni basta agi nila ni. Mabitaw ang anhin ko mapatahi niya kay dako akong pagsalig niya. O bilib kay ko siyang agi. Sir Alex. Nadugay lagi ka lang ga. Pasensya na lang ka, ha. Wa ko kalakaw dayon gud kay naibisita. Bisita gid ka. Or basing ka to ng customer ni mo. Ang medyo may edad na. Yung nakagusto ni mo. Ruti. Paitan na yung watay kapag sigarabo, no? Tungod kay high school na makukutob. Dili ko kadali-dalig bisita sa inyo. Kaya unsaon. Naibaw man tang duha nga masuko gid ang imong mama kung masayod siya nga uyab di ita. Samtang ang lain, bisag layo inyong age gap. Pero kay doon na may kwarta. Okay ra kayo nga pamisitahan ka. Ruti. Langga, mahal ti ka, uy. Ayaw ko na ako nag-ingon, anak. Dili lang malikayan, Lani. Mahasab kay tika. Maong mahadlo ko nga mawaha ka na ko. Langga, bisag unsay mahitabo. Dili mahitabong mawa ko nimo. Lani, I love you. I love you too. Hoy, Lani. Unsa ning akong nadunggan nga uyab mo anang ginganlan og Rode? Rode? Kanang tricycle driver? Mamahimo ba? Ayaw ko ni pagkaubos ang maayong usa ka tao. Kaya bigtrisi ka driver lang siya. Tinarong iyang trabaho, ma. Uy, kuya, wagod nimo. So, uyab gid ay mo kay nilaban ka man. O, ma. Uyab na ko si Rudy. Anha gyud ka tricycle driver nga naay dato nga nangulitaw nimo, nga naninguha nimo pero dili ka. Si Sir Alex, oh. Uy, gamitan ko ng utok nimo, Lani. Ayaw pagpakabuangan ang gugma kay kanang gugma, manglayat ranas bintana kung wa na mo'y makaon. Ma, mahal na ko si Rudy. Ayaw kong supaka, ha? Buwagi ka ng tawhana kung dili ka gustong dili na tikailhon nga akong anak. Ma. Langka. Pasensya na. Tungod na ko. Naglalis na hinunod sa imong mama. Kung unsa may imong desisyon, okay ra lang ka. Andam ko mo dawat. Langga. Lumagawas na magugus akong kibati. Pero dili mahitabong makigbuwag ko ni mo. Bisag mo sa pa'y buhatong mama. Dili ko makigbuwag ni mo, Langga. Langga. Pero naglagot na kayang imong mama. Unsa may imong buhaton? Langga,
Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa na? Langga, sugod karon. Kinahanglan nga mag-amping na ta. Nga may makakita na itong duha nga magkuyog. Akong ipagawas nga, gibuwagan na tika. Unya lang ka? Og nakauna-una ko nga Langga, unsa ka kung motiwas kasi mo pag-eskwela. Langga, naipawabid akong wa ko ikagasto. Pobre na ba kayo ni Langga? Ako ang mopa-eskwela nimo. Langga, dili ko eh. Kalain na. Babae ka pero ikaw ang mugasto. Langga, sige na good. Langga, dili lagi ko. Lainan ko. Babae ka. Lain kayo paminahon. Oo, tinuod. Lain gid paminahon nga ako mo imong gasto sa imong pag-eskwela. Og nahibaw kong dili may kwartahan. Pero Langga, ako man gud mao'y mas blessed na tong duha. Magtinabangay ta. I-prove na to nila. Labi na ni Mama. Nabisag ingon ka lang ni Ana, pero doon na kay mga pangandoy. Langga, Please, Langga. Buhato ni nato para natong duha. Layas din, he! Wa kay uwaw! Ha? Manananaw na ito mga silingan. Karon pa ka madutlan og kaawaw? Kuyawa ni mo, no? Mura ka man og mahutdag lalaki. Wa naman ganit ay hapit di kaon. Nya ni gasto pa ka para sa imong laki. Ha, layas din, he! Layas! Og sugod karon ha. Wa na ko'y anak og ayaw na sa kong ilha nga imo kong inahan. Ma! Gipalayas na gid ko, Mama. Soon na din ako. Nilisa ko gusto ka sa bukol si Rudy Rod kay naingon na ta siya na akong daan nga magtuon siya. Kay finals nila ugma. Samad ko ani paingon. Suwayan ako si Mirna nga akong igagaw, eh. Muato ko sila. Kaniyot lang. Uy, gawla ni. Gaw. Oh, kagabi inaaron gaw, uy. Nga naman ka. Gipalayas ko, Mama, gaw. Unsa? Dali. So, diri sa bahay. Wa uri ka makuyawi, no nga. Gabi naman kaayo ron. Oh, unsa gaw? Nasakpan ka sa imong mama nga ikaw mo inigasto ni Rudy sa iyang pag-eskwela? Mauna, gaw. Oo niya, gaw. Nahibaw na si Rudy, ani. Imo na siyang gisultian. Wa, gaw, uy. Dili ko gustong mahasol siya, God. Exam nila ugma. Paita baya ninyo, uy. Unahan na, sige. Ani lang sa kasamo po yo. Maayo diri kay safe ra ka. Salamat, gaw, ha. unsa? Langga, ano karon pa ka nisulti na ko ini? Langga, dili ko gusto god nga mahasol imong huna-huna. Exam man ko din yung ato, maong wa lang di ka sa muka. Langga, sorry kay tugon na ako. Kung ningon anak na karon. Gibuhat ko ni Langga tungod kay dako kayo nga akong pagsalig nimo. Ayaw ka bala ka, Langga. Dili ti ka paghiyason sa tanan nimong gisakripisyo para nako. Sige lang. Pila na lang kabuhan. Mugraduate na ko sa kong kurso ng engineering. Dili na ka mag-antos pa. Langga! Langga! Congratulations! Nakagraduate na ganit taon ka. Kada tungod di mo, Langga. Tungod sa imong sakripisyo. Pagsalig o pagmahal na ko. Kung asa ko ron, kana tungod di mo.
Ug daghan kay salamat. Uy, langga mo mo ta, uy. Nagano ba ka classmates, oh? Da, kay bawo na sila uy. Kay ba nga unsa? Nga may sis ka. Unsa? Wa pa ganito makasal? Hapit na lang ga. Langga, taod-taod naman tayo nag-ipon. Nga, nanasagot trabaho. Magpakasal na ta? Langga. Will you marry me? Sing-sing? Yes! Yes, langga! Yes! Yes! Misis na giton niya, tikapuhon lang ka. Pero, langga, unsa kay maayo kung doawo na to si mama ni mo. Mangayo ta siyang blessings. Langga. Ah, Lani, anak. Salamat kay ni Anhi mo. Ay, gimingaw na kaayo ko ni mo, nak. Maingon man sad ko. Sorry sa ko napuhat, ma. Dili ganit ako gusto mo ani katingalig na suko pa ka na ako. Pero namugos-mugod si Rudy na ako nga hiyon ka na mo. Ma'am, ibaw kong bati kayo ang sinugdanan na to. Pero ma'am, ianhi ko tungod kay kaya na akong buhion ang imong anak na si Lani. Gusto na mong pangayoon ang imong blessing kay pakaslanan ako ang imong anak, ma'am. Unta, musugot ka. Dako kaayo ang akong nahimong sayop ninyong duha, Rudy. Ako maoy angay mangayog pasaylo nibo. Tungod kay akong gisaway imong pagkatao. Nakasabot ko, ma'am. Nabuhat ito nimo tungod kay concern kang Lani. Magpakasal naman ka mo. Ay ayaw na pagmaham na ako. Mama na lang. Mama na lang itawag na ako. Ma, salamat. Salamat kit kayo, ma. Salamat kayo, ma'am. Ma. Isaan ako. Kadili gid ako pagutman ang inyong anak. Hatagan ako siya komportable nga pagpuyo. Dili lalim among giagian ni Rudy. Pero wa gyud mi give up tungod kay mahal kayo namo ang usag-usa. Sa mga naminaw karon, kung doon naman may struggle sa inyong karelasyon, ayaw dayon mo og buhi kay usahay ang makapalig-on sa usa ka relasyon, mao ang mga challenges nga inyong ma-encounter. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rini Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Mary, hingkod ang pangidaron, 23 anyos, taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong mga gipamati, mataghuman ko og panganak. Duha na ang akong anak karon. Aron ninyo sabtan, sugdon ko sa una kong pagpanganak. Ingon ini ang mga panghitabo. Lord, sakit na ang mga anak laoy. Ay, sige lang, kay kausara man ng sakit. O niya ang palame. Ay, Lola, nanasad ka ng imong komedyang binastos. O sabay binastos, o nga, tungod anak na nga tao man ta. Lola, yun, oy. Laayas ako pakataw, abi. Kay, mulabad ang akong ulo, la, kung masobrahan ako na una. Masobrang katawa, masobrang lihok. Ay, paita baya ning bago ta mga anak ko, eh. Di pagit gani ko malimot sa kasakit. Ay, ingon ana, mangyod ng mga anak. Mao nga ayaw, gyud, papasmo-pasmo. Kay lahi ang bughat sa pasmo, makabuang. Ha? Kuya, wagod ana la. Ang kuyaw mo lang, kadagang nabuang human mga anak, Nagdaot, namura na lagtiking kuanggol kadaot. Mga ikaw ayaw gyud paal ka na si. Kaon gyud, kay anemic ka ra ba no? Anemic mo lang la. Pero ting anemic ka.
Maayo gani, kay maayo rang akong pagpanganak. Kay gisultihan naman may adtundaan nga paandamon mig dugo alang sa akong pagpanganak. Kay anemic lagi ko. Ay, mayo kayo naghisgot ka ng bahig dugo. Kay basig matingala ka. Tuig ka pagkapin o sa reglahon o balik, anak. Ilabi na kung magpasuso ka. Ha? Tuig pa kapin, Lula? Murag tinuod man tong gisulti ni Lula nako, Jess. Nga mo tuig pa kuno kapin o sa kudugon og balik. Wa pa gid ka dugahang to doon? Wa pa gyud. Pila ka buwan na baya ng atong anak? Kuyawa anak, kung mabdus ka no? Ha? Tugtarong diha, oy. Lagi. May nadunggan ko. Sa radyo ba to? O asa ba to napita nga? Wa na duga, gikan pagkuman og panganak. Unya nasudlan na di ay. Mabdus na. Sabaday, sumbagan di karon ba? Unsa? Unsa laliman kalag mga anak no? Da, ang ako ba, Ay, basing bag... saba oy, hilom, wa tingali oy. Hala, Wa man sad ko gipamati nga mabdus ko. Nya wa man sad ko ingon ana nga murag na nga ko. Aw, ay lang ang takon wa. Aron di ko masumbagan nimo. Amaw. Uy, wa ba day mo mo gamit og birth control, Mire? Wa ma. Kaya nga naman day ma. Ay, naamang gay ubang mga birth control nga dili kadugod. Sama ng pills. May uban-an ng mga mawawa ang ilang rigla. Magkabuang na ba? O ka ng mga injection kuno. Di naman kuno ka dugod, ana. Wa ko ana ma uy. Wa mi gigamit ni Jess nga birth control. Ay ngano lagi ka ha. Nga wa man ka rigla ha. Ingon mang tuslula gud. Nga tuig pa kuno kapin usa ko riglahon ma. Kadugay pod. Di bang giingon, ana. Ha? Hala uy, unya naunsa man day ko yun eh. Dili ka tungod kay anemic ka. Ha? Kung sa pa ba dito ng imong rigla, kung wa ka na dugo. Basig mo na nga wa ka duga. Kaya wa ka na may dugo nga ikarigla. Ha? Jess, nakuyawan man ko ini akong gibati. Nga tuig na lang, wa man ko rigla ha? Wa man ka kaigbati. Masakit akong puson ron, nagsakit. Oh. Tungod ka ni kay pila ko kabuwan nga wa na ko rigla, Jess. Napundok ka ang mga daotan kong dugo sa akong tiyan. Magsakit na ning akong puson. Simbak ko ka, eh. Ay, ganapagkunauna ng daotan, God. Unya, nga nang wa man lagi ko rigla hahangtod ron. Magsakit naman ni ning akong puson. Naon sa man di ko ani? Ha? Jess? Matod sa akong lola, human ko mga anak, unya na ko balikan sa akong rigla kun mutuig na sukad sa akong pagpanganak. Og natinuod yun. January 2016 ko nga nanganak, og pagka January 2017 sab, nabalik ang akong rigla. Apa nag-agigid ko og kabalaka kung naunsa na ko, kay magsakit naman gud ang akong puson. Maong labihan ni paya na ako, dihang nabalik na ang akong rigla. Unya, Oh, mas may mag-amping ka karon, Mire. Mas delikado ka mamabdos, ana, kay regular naman imong rigla. mao ba ma? Kana ha, kung di pa mo gusto mga nagpag-usab. Dili sa mauwi. Kay tuig pa lang gani si Inday. Apan, ganahan gid kaayo unta si Jess og anak nga lalaki. Oh, mapugos yung kaghatag, ana. Kay gusto man na sa imong bana. Apan, dili lang sa gid sa pagkakaroon ma. Unya na lang kung mudako-dako na si Inday. Kanang mga 3 ka tuig ba ka ha? Aw, kana. Planuhan ninyo ang age gap ng inyong mga anak. Kay dili sayo nung panahon na, ang daghag anak. Lisod kayong panahon. Mao bitaw ma. Nga nag-amping ming Jess karon nga dili usa masundan si Inday. Unya na kung ready na may alang sa gipangayo niyang anak nga lalaki. Jess, nakulbaan ko. Kaya wa man ko regla sa may aging buwan o karong buwan na. Hala? Mabdos na sab tingali ka? Ha? Ay, ikaw na sab nga mabdos ka usab, uy. Dako naman si Inday. 3 anyos na. So, kung mga anak ka, mag-4 na si Inday. Gusto na na, uy. Masugo na na nimo og lampin si Inday, ana, para sa iyang manghod. Amaw. Unsa?
Mabdos ka, Mary? O ma, gikan ko sa sentro. O kumpirmado nga mabdus gyud ko. Maayo. Basig lalaki na na. Mo na nagipangayo ni Jace. Mao lagi ma. Maong okay na lang ko nga na mabdus og usab. Oy, gusto ba akong nadungog nga kining magduha na ang among apo ninyo ni Jace, Mere? Opa, pohon. Ay, salamat. Abi na ko kining mag-algi mugtaga mugusa na lang ang inyong anak. Kami nga, anang usaray anak, oy. Magmingaw usab ang kamagwangan ninyong anak-anak. Mao gyud pa. May kaduwa na gyud unya sa Inday pohon. Kung mataw na ning akong gisabak karon. Ay, ni asa na akong gibati, Jess. Nga dili na po dugoon human mga anak. Ay matinga pamangkaana nga ingon ana manggigka human ka mga anak. Di dayon reglahon, abtan pagtuig. Apan manghinaot lang ko nga dili sama sa una nga magsakit kadugayan ang akong puson kung dili ko reglahon. Jess! Jess, tabang niya na po ning sakita. Ha? Sakit na po ng akong puson. Nadaot na masad ka ko, ani. Ngawa na duga to, ikapin na. Unsa? Nabalakan na gid ko og maayo karon kay mas grabe ning akong ikaduhang pagpanganak. Kay niabot na ron og 1 year and 3 months nga wa na ko riglaha. Unya, may gipamati baya ko sa akong puson nga magsakit kini. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. 1 year and 3 months na ang akong anak karon, apan wa pagid ko riglaha og balik human ko manganak sa akong ikaduhang anak. Naabag gyud ay ingon ini nga kaso nga dugay gyud mabalikan ang rigla. Ikaduhang pangutana. Nagpiti ko kay basin mabdus ko. Apan negative man. Posible ka nga nibagtok na ang dugo sud sa akong puson, maong usahay mobati na ko og kasakit sa akong puson. Ikatulong pangutana. Pila man gyud ay unta ka buwan or tuig ang normal nga mabalik ang rigla human manganak. Normal ra ba ning akong 1 year and 3 months na nga wa gyud ko tungahi sa akong rigla? Ikaupat nga pangutana. Anemic ko. Posible ba nga mao ni ang hinungdan kung nganong wa na ko riglaha tungod sa akong ka-anemic o kakuwang sa dugo maong wa na ko'y ikarigla matag buwan? Ikalima o katapusang pangutana. Usahay, batio na ko og pagsakit sa akong puson. Anga na ba kong maalarma ini? Kinahanglan ba kong magpa-check up og doktor aron ma-regular na ang akong rigla? O may tambal ba nga ikahatag aron reglahon ako? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa itong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, aniya na sa bako magiguban kaninyo si Dr. Rene Obra sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadaling drugas. Ang inyong mga legal problems, pagatambagan ka na sa akong partner nga na-miss na ginako kaayo, lugay na kayo na kung makiti. Pero kung sa katuig na kapit, more or less si Attorney Ellen Bathan nga may mutambag sa inyong mga legal nga mga problema. Social distancing lang gyapon kami hangtod karong panahon na. So kasi pamaagi sa padala sa inyong mga sulat-suliran diri ka namo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa among buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Usmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't overthink about the outcome. We cannot control. Let life just be, ha? Sagdi lang ko dog unsay mahitabo, no? So be it, ha? Ayaw na lagi kuan gyud procedure kung sa may mong gusto, no? So gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, ang akong ipaabot kaninyo kining COVID-19 vaccine, safe ra gud ni siya. Bisag unsang klase nga vaccine, safe ra gud ni siya kay agi nag-research, no? Sa to sa mga nag-edad og 18 anyos pataas.
Bisan pa man og naamoy mga gipangmu nga mga medical problems like asthma, katong naay mga allergy, hypertension, diabetes, o katong mga naay mga terminal diseases like cancer, pwede ra gini siya. So kanang kinahanglan mabakunahan gyud ang tanan, ha? Importante gyud kayo. So dili na magduha-duha, kung na available, you have to grab the opportunity as soon as possible, ha? ASAP, ha? So nga magtatampo ko ng adlaw si Mary taga Cebu, 23 years old. Iya ka nang gipadala sa tong Facebook account kini nga kong suliran official writers page. Punto medical ang problema ni Mary, no? So suma sa nabati nato ganina sa drama, daan ng anemic sa bata pa si Mary. Pero dili siya layagunon. Sa dalaga pa, apan dihang naminyo na og nanganak, dili man noon siya riglahon. Tagtuig kapin sa una niyang pagpanganak, usa ka tuig, usa ka buwan, usa gibalikan sa iyang rigla. 3 years after, nanabdos na sad siya, ug 1 year and 3 months na ron, human siya ng anak sa ikaduhan niyang anak, apan wala pa gyud siya riglaha. Ang iyang gikabalakan kay bation na siya ug pagsakit sa iyang puson. Sumunay nabati na to ganiya sa drama nga akong balikon gipadala ni Mary nga taga Cebu, no? Mayong pagpaminaw diha, no? Sa mga Ilustrisimo family diha sa Daan Bantayan, si Nick Garol diha sa Mualbual, mayong pagpaminaw, si Narding Hidaro diha sa Green Hills, San Fernando, Cebu, si Dunday Bistil nga nasa Tabuelan, Cebu, ug mga Nava security guards. Baguro to nag-text na ko si GC Casas. Jess, nalimot na ko sa mga kauban ni mo. Well, anyway, ako minumduman na ito Ivalye, na ito Villa Hermosa. Sorry kayo, di na ko kahinumdum sa uban yung mga kauban ng mga security guard sa Nava, Kantauan, City of Naga, Cebu. No? Anyway, maayong pagpaminaw niyo diya. No? Thank you very much sa inyong magkanunayon nga pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Unang pangutana ni Mary, 1 year and 3 months na ang akong anak karon, apan wala pagyud ko riglaha og balik, human ko manganak sa akong ikaduhang anak. Nabagid di ay ingon ani kaso nga dugay gyud mo balik ang rigla. Yes, naagi ni siya yung naani Mer, amo ning gitawag og postpartum amenorrhea. Kanang amenorrhea bitaw after delivery. Kining 1 year and 3 months medyo dugay-dugay na ginoy, no? So ang rason ani kay human gud manganak ang kamo mga babae, mag-adjust man gud ang inyong hormone. Mao nang naa ni gitawag nato og amenorrhea, mga medical term nang dili magpanganak. Kining postpartum amenorrhea, usa ni siya ka period between the end of pregnancy ug ang resumption sa menstruation after ka manganak. Usually mga 6 months ni siya or kung longer, kung mag-pure breastfeeding ka, no? Kaya kini magong breastfeeding kanang magpatutoy ka, magpadidi, muputiher maguna sa fertility sa mga babae. So subsequently mo protect sa fertility, so walay pregnancy mahitabo, no? So unsa may mahimong mga hinungdan nganong naa may mangitawag natog postpartum amenorrhea. Kung daghan mga mahimong hinungdan ani Mary, no? Katong ingon ako kung nag-breastfeeding ka og sa mga ubang babae, sa imo kung buntis, no? Of course, dili ka mag-menstruate. Katong na ay mga thyroid problem, if na magpa-testing ka sa imong thyroid stimulating hormone o sa mga thyroid function test, no? Hormonal imbalance na ay pwede na infection going on diha. Or kung simba ko lang na kay PCOS, kining PCOS mo na siya gitawag na polycystic ovarian syndrome. Or nga to sa mga babae nga extreme ang pagkawala sa timbang, underweight, or the opposite, overweight. Sumao na yung mga may mong hinungdan, Mary, nga no nga na may gitawag na tug
postpartum amenorrhea. Okay? So ikaduhang pangutana, nagpa-pregnancy test ko basin nabdos ko. Apan negative man, posible kaha nga nibagtok na ang dugo sulod sa akong puson, maong usahay mubati na ko og sakit sa akong puson. Wa na mo bagtok, no? Wa na mo bagtok. Kinahanglan nga magpa work up ka, no? Akong balikon, hormonal determination. Unsa man ning mga hormone nga kinahanglan i-determine kung within normal level ba. Kanang inyong kaning gitawag natog prolactin. Kining gitawag natog luteinizing hormone. Kining gitawag natog thyroid stimulating hormone o follicle stimulating hormone. Ug uban pa, no? Ang ubigay ni eksperto aning mo order aning mga laboratory workup ani, no? So magdepende kung unsa resulta sa laboratory, mao nang makaingon ta nga normal ba or ubos ra ba ang imong mga hormonal level. Mao na ang hinungdan. Dili tungod kay ning bagtok ang mga dugo da unsa man may imong pangunahuna pagtuo, no? Ikatulong pangutana, pila man sa gyud di ay kabuwan o tuig ang normal nga mabalik ang regla human manganak. Normal ra ba ning akong 1 year and 3 months na wala pag yun ko tunghahi sa akong regla? Ako na nang natubag, ang normal is 6 months. Pero kung mutaas sa 6 months, maotong mga hinungdan nga nung mutaas sa 6 months. Akong balikon, kung ikaw nagpa-breastfeed, kung ikaw buntis, pero negative man ang imong pregnancy test, no? Kung naa kay mga hormonal problem, ug katong mga polycystic ovarian syndrome, thyroid problem, extreme weight loss or gain, or infection. So, mo na mga mahimong hinungdan. Ikaupat nga pangutana, animiko, posible ba nga mauni hinungdan kung nganong wala nako reglaha tungod sa akong ka-anemic o kuwang o sa dugo, maong wala nakoy regla matag buwan? Not really, di ko makasigurado, no? Not sure, no? The most common good nga ingon ta ingong kag anemic ka sa ato is due to iron deficiency anemia. Ang iron deficiency. Usahay mo mga mama, anemic ko kay gikapoy ko, ako'y tug, dili na mo ibasihan. So sa atong balikon, susama ani nga pangutana sa mga ubang mga kaso, ang normal hemoglobin 12 to 14, no? Ang babae ubos-ubos kaysa sa lalaki. Pero more or less around that mga kanang hemoglobin magod mo siya kanang component sa atong red blood cell, no? So within normal ra ba kinahanglan magpa-hemoglobin count ka. Kung balikon, the most common reason nganong naatay low hemoglobin count is due to iron deficiency anemia. So, mauna ang akong ikatubag sa mga ikaupat nga pangutana. Ikalima o katapusan nga pangutana. Usahay bation nako ang pagsakit sa akong puson. Angay na ba kung maalarma ani? Kinahanglan na ba nako magpa-check up ani? Aron regular ng akong regla? Or may tambal bang ikahatag nako aron reglahon nako? Ang pangutana ani Mary, unsa may cause sa imong wa girigla kato akong ipahingalnan a while ago, no? So go and see mo refer lang gyud ko nimo OB/GYN, no? OB/GYN gud ani ang imong duolon and find the cause nganong dili man ka girigla kay ang tambal manggod namo mga doktor magdepende baliko na kung unsa may resulta sa laboratorio o diagnostic procedure like ultrasound, no? Ikuan katong mga hormonal determination nga mao na ikuan. So depende kung unsay resulta adto magdepende sa imong tambal. So niya ra man ka sa Cebu para minus gasto, duol ka sa government hospital, no? I do not know asa ka sa Cebu. Kung tuwa ka sa norte na may Danau dakong hospital diha, ka sa south na may asa man sa south, no? Nasa Balamban ba ron na may dakong hospital diha, naapod sa Karkar. Kung naara ka sa dool sa Cebu City, ari ka sa Vicente Soto Hospital, magpatambal na kayo mga ekspertong mga OB/GYN na maka-atiman nimo. Alright? So, hinaot nga adunan sa kawin nakutlo nga pagtulunan karong adlaw.
Ako, si Dr. Rene Obra, with my partner nga na-miss na gid ko kayo, Atty. Eileen Bathan, maning kamot ang ginming makahatag kolor kinabuhi, kadasig, o solusyon sa inyong mga sulat-suliran. Dili ka mo maikog, maulaw, or mangluod kung dugay mahatagan o pagtagad ang inyong mga sulat-suliran kay daghan kayo magmadawat diri. So sa makausapa, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.